puso. Oh, grabe. Oh, tara si Ami, oh, nana. Ah, pakita mong puso, me. May asay mong puso, me. Oh, narat. Ara. Ha? Diba? First nga puso, nakitaan. Oh, nakakita may puso nga dugang. Ah, pinutulan. Ako, wala ko gidala ron. Kay mag-video ko sa mga nag-agi sa pilapil ron. Awa na to kay slide niya. Ako dai ma-slide ba no? Saman. What are you doing, Carlang boy? Oh, nga mang Carlang boy. Oh, gusto po siya mo dala po siya. One puso. Okay. Do it again. Carlang boy. Do it again. Ah. Oh, kuan daw kanang puso daw, kuha daw niyo bunga ang puso. Oh. Ayan, grabe kusgan. Kusgan among Carlang boy, oh. Apil po siya sa among grupo ron. Apil po siya. Napod siya kuha, duha ka puso. Sa ginamos ba nga na itigunuan nga dabong ba? Oh, kalamian na bing. Oh, yun pa gidungagan. 3 na 3. So, while maoy si Bisak. While nagaligo ang upat lang ka boys. Patra sa Lucky 5, 4 boys lang ni Ron kay busy si Kuya sa iyang module. Magluto tampod ta guys. Katong puso nga gikuha namo gahapon dito sa Bedriho Farm. So mo na ni karon ang imo ni Ami bula-bula na puso. Okay, ingredients: egg, then magic sarap, then ay lamas, asin, bombay, ahos, of course ang atong mantika, then the puso nga itadtad o gipang slice of pino, then harina. Amora na ang ingredients. So magluto ta karon og bula-bulang puso. Okay, puntay ito. Harina. Okay, i-mix ang itlog sa puso nga gi-slice og gagmay. Then sagol pod ang ahos ug ang bombay. Okay. Asin to taste and the magic sarap. Natay na siya kalami sa atong luto. Of course ang ato ang cook si Ami. Si Ami ang mama ni Carlang boy. So diri ta karon sa sa among garden. Sa among garden nga naay pool. Naga-enjoy ang baby Zack. Ang Carlang boy naga-enjoy siya. Enjoy siya og baktas. Hello Carlang boy. Carlang boy. Si Carlang boy. Hanggang yang kuya nga perting ka arte kay maligo og si Kurt. Okay, mag-swim sa amo boys. Enjoy swimming muna boys. Puso, ang harina, ang itlog, o guban pa nga mga ingredients. Ito nga nagharina. Nabutang na karon ang mantika sa ato ang frying pan. Pagka mainit na ni siya, saka pa ibutang ang ato ang
bula-bula. Okay, magsugod na taog. Fry sa ato ang bula-bula. Hindi pa tayo init. Dito siya. Kami ako pa na kung nadiri sa. Ay, pala amol. So, sa duha ka at tulo ka puso, no mo ni ang kadaghanon o nga na slice. Na mix na sa mga ingredients na ni kadaghan. So, nag-start na brown ito ang bula-bula. So, favorite kayo ni sa mga kabataan. Ngani na ilang gusto nga mga sudan, mga pinirito, nga butangan og kuan ketchup. Asik ang tubig diri, boys. Hinay lang, boys. Pang snacks or Pwede ni pang snack inyang 3 PM. Pagkahuman og ligo sa mga boys, pwede na pang snack ang ginaluto nato nga bula-bula. Ano kaya? Ay. Nay. Nay. Okay, mag-snack mo niya o maligo. You want to eat this? Baby Eden? Baby Eden? Si Carlang boy kusog kay mukhaon ani no. Si Kurt, si Eden, si Kobe. Yan, dami na. Okay. Nagligo na pa si Kuya James. 5 na, kompleto na ang Lucky 5. Kompleto na ang Lucky 5 na mo dali sa pool. Antay be. Ayaw lang mag-jump be. Diya lang. Swim lang, swim. Swim lang, baby. Hindi, be. Ganahan ka ni Binang. Palakaan si baby cat ay na. Brown na siya. Kaan na nagsidan. Okay. So, kumakaon si Idan. Ano eh? Mangansan eh. Puso. Kani, puso. Kani. Hapit na haonon. Wow! Gonna eat Kay luto na. Ang bula-bula ang puso ng saging. Nang puso Ready na sa ni. saging. Ready na niya pang merienda sa mga bata. Tungod kay daghan siya. Pwede po niya pang panihapon niya. Diba? Libre na. Libre na ang sudan. Ang kuan lang ang kapital ang
kakugi. Kakugi sa pagkuha ng puso ng saging. Oh, enjoy po mi nanguha gahapon oy. Nag-enjoy jud mi nga nanguha mga puso sa saging. Oh, di. Dagan kay nalipay. Kanta nalipay kay paguli kay naa na may pangsudan sa balay. Okay, so snack time. Alin na kuya. Baby. Tikiman time. Snack time na nila. Sarap. Sarap, boys. Ha? So good. Tastes so good. Ah. Oh, yummy, yummy. Wow, bula-bulang puso. Oh. Init. Oh, palakaon na ka ng Karlang boy. Ay, so yummy jud oy. Yummy kayo eh. Oh, no. Di ba lami? Yan. Oh, sunod si Mana, maadto na pod mi dito manguha na pod mi puso. Yummy, bebe. Yummy. Yummy, bebe. Bakit po? Ha? Dito sa talomo. Ano siya? Init. Oh, huyop. Huyop, bebe. Ha? Hurot. Unang haon, hurot sa mga lucky boys. The lucky 5. Hurot nila ang unang haon. Okay, swimming time again. Swim.